Oh. Asa makanabilar gabi nga nung makadiri natulog. Ito sa balay. Sabi niya. Nya dayon. Sa mga oras na natulog di ay. Alas 11 na kapin ay. Namo na diha. Kumikan pa kong amigal. Kuan. Unsa sa? Kumikan sa kong amigal nga. Kuan. Para pa. Para papampam. Na ayo pag kuyog-kuyog ng nana day. Yung uyab di man ganan. Mo gani. Ay nagpagkuan-kuhan mag-ilhon nimo imong ilhon nimo na imong amigahon, di ka magpataka kay basig mo na magdaot nimo. Basig di pug nga naglaki dalon, basig tomboy pa di mo. At least joke ako. Aw. Dili ingon ko an. Bisag kinsa. Kuya. Taon para sa Bombay. Sana tarum. Kuya, kuya koy. Sige ni kaaway ato. Dayon. Ibaba na gamay ng konbi kay silaw kayo. Anak. Silos ato. Dayon. Sa kinsang laking gamit. Buyab. Ayun, jud mag dili ka maginana ha. Kasira pa lang ko, buyab. Dili ka maginana ha. Dili man kong mana. Oh. Katarong na kong tao. Una, di na maginana. Dayon. Ka-HIV pa lang ko, yahay. Sa po yung meaning HIV? Masira. Mara yung meaning sa HIV, sira? Sige sa laki mong gamit. Kasagara maka-HIV, kinsa po? Mga kasagaran, mga gwapa man daw. No? Ha? Kasagaran, mga gwapa. Sipte, nakaana. Uy. Sige ko yung nana ko. Sige yung nana akong beauty. Mao gani, safety na ka, di na ka mag-HIV. Kaya di pa kayong nana. Sige yung nana akong beauty, di po taong kong paggamit laki. Okay ron tag. Kasagara, dahil mga gwapa, dahil hadlok ka, uy. Okay ron tag. Na, unsa na lang miyaning mga gwapa, mag-HIV, miyani. Ayaw dyan patakataka. May pagtumboy niyo ha kay Luya. Sana wala. Luoy pong mga laki dahil may mabilin. Ayaw ko labot sa mga laki ko yung mga bilin bahay. Jaldeta kaya kang gawa. Hindi ko ganang laki pagkapa. Uy, nga naman. Kung maburo sa bahay, biyaan. Di man puta na, Nicole. I don't know. I think sa ko at dili mo kayo nananagot pero nabasa mo gud ako ang una-una sa laki. Ang una-una sa laki mo gud. Reapas pa. Dili puta na, Nicole. I don't know. Naman po'y bayi nga not siray apas. Buyag. Kung sa gapas di po kong nana Dili man ikaw akong pasabot. Naiuban ba? Dili man tanan. Depende kung magpatuto-uto sila. Ako, di ko magpauto-uto. Wala pang po ba sigla po nila di ay isa't isa? Dili, mang, no. Kung love nila sa isa't isa, dapat dili nila pasakitan. Dili nila kayang biyaan ang bahay kung mabunti. Mahupod. No, sana po kay punto, anak. Handumanan sa ka. Dapat kamo kung may mga uyab nga bag-o pa ninyo na uyab, di mo magpatakaog paggamit, kaya ano, patakabalog na tayo HIV o what anything. Bot sa kong lula. Seryoso dahil ba? Seryoso. Ayaw pag binuang. Kaya naminaw biya ko. Naman kay punto pod. Napo kay punto man nga. Dili mo salig dayon. Kay dagan na magbulatik nga storya. Ako, sukad nag-ilam yan ni Charmy. Napagano ko dahil ko niya. Ano, love man ako ng isa't isa. Nautro po rin ka. At least, love na mo sa isa't isa. Anya dayon, bago pa mo gailab eh. Okay, think, bago Miguel, ang
Pagkasakot ko, bago umiga-ila sa City Hall din, pagkahuman. Oh. Dito din. Na-shock siya na kung anong ito ko rin kuan. Kung nga, Alang-alang, giunsa din ninyo pag-ila, Nicole. Sige, istoryahin ko. Giunsa nyo pag-ila primero. about sa picture man ko sa pagmangkon. May gigamit ni mo sa Oo. Facebook, ha? Ikotro pa rin ka mamulatik. At least, ito ka na ko sa tinod niya. Wa naman siya choice good. Kaya na naman ka sa tumaknan. At least, pasakitan din ako siya. Sige, labo kay punto. Islab na ko siya. Oh, dayon. Bagong gauyap, dili na magpayunon na, di mo magpataka-taka. Kaya baka magkasakit mo. Pag HIV. Saan po ng HIV, Dilki? Sa'yo meaning HIV? Karang masira ba? Taka lang, oh. Dayon. Mo man gunay parubuhan nga magkasakit mo din tapos lahi na ang sintomas. Unsa may, kano sa man day na sila gusto magpadulog na dayon, be? Mga pila na day kabulan ang pwede. Ka naman aptan mo 5 months, 6 months, Yan, nailhanan na yung tao. nailhanan niya ang ugali Mm. bago mo magpakapad o atinting, mapayunon na. Sa bagong gauyab, dili pa na bawal. Bawal man dyan na. Pero, wala man gud ta kabalo kung magkasakit mo. Dili ba sa tanang panahon nga, magkasakit ta. Di ba? Diyan, dili sa tanang panahon magkasakit ta. Dili sa tanang panahon nga magkasakit ta. Mao na. Dapat ang inyong lawas, ampingan ninyo. Sama na ako, ampingan ako akong lawas. Gabi, siksi na ka. Sexy. Wa ni mo ang pingi, kitambok, gihapon ka. At least, sabi nga sexy. So kanang mga nagbago nag-uyab, dili magpataka kay hadlo kay na. Oo. Oh, maguyab mo. Oh, inyo ran na ako. Nakuikuan kay kagustuhan man na ninyo. Nasan mag-careful ka. Oo na. Akong advice lang ninyo, mag-careful mo. Kung na magaling mo, unsa pa na nga inyong jowa, lesbian ba, wala malalaki, dapat careful mo. Dili pataka-taka. Unsa pa nag-careful? Careful, mag-behave. Mag-behave. Careful sa liho. Ah, Para dili makasala. mo na. Dayon. Wala pa sila kabalo, nagkasakit na dahito HIV to. Aw. Ilahan na. Kaya nga no, ako bitaw silang kitabagan. Hindi mo makataka-taka o sakin sa nga naay mga sakit. Wala biya. Dili biya po sa tanan nga healthy yung lawas. Ang ako alang is concern bilang igsoon. Iso na mo sila tanan. Oo. Labing kaya mo, Nicole. Bantay ikaw, ha? Careful na taong ko sa kong jowa, no? Kahit lesbian lang yan. Marunong lang magmahal, marunong din magsaktan. Kapo na ni magi ka ng hugot-hugutan ni mo, Nicole. Dahil sa YouTube. YouTube. Okay, bye-bye na sa mong viewers. Bye-bye.